Hello guys, good morning. Mag-share mi karon ni Brad Tata sa iyang opinion No, kana. Mao na. diin nga matud pa niya si Adan kuno usa ra ka karakter o dili tinuod nga existido nga being kung kamao, no? So pasensya na mo kay Bisaya ra gyud mi kay kuan. Okay? Okay. Tugod sa ngalan Tugod sa na. Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ginoo, ani akong ta kanamo karon sa among mga kasing-kasing aron nga among matuhog, among masabtan ang pagpasagsa namo sa mga pagpamahayon. Pagpinaagi lang sa imong panalangin Ginoo, kami magkasinabtanay. Kining tanan among ipangayo ug ipasalamatan pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ibalhin ko niya. Ya, isibugan na yun. Okay. So, inani ang background sa akong pag-studio. Dam. Ay, amo sa pala ni Palante. Tama. Sige, bro. Sige, bro. Okay? So, kami nga mga nag-eskwela sa seminaryo, sa ato pa mga seminaryan, Di ayaw sa imong experience ayaw uban ay kay kariyan. Di man kaya, na may uban. doon na may mga pare yun nga, mo pa ilang paruganan. Yan. Mga tana nga, isa may nagsuwat na ning history sa Biblia, kanibang kasaysayan. Ngayon ta nga, darusa gini. So, ang pagsugod sa pagkasuwat sa balang kasulatan, labi na ang Old Testament, nagsugod ni dihang nabahin ang gingharian sa Israel sa duha ka gingharian. Ang una, ang Huda ang gingharian sa habagatan, ang South. Unya, ang gingharian sa amyanan, ang Israel. Tama gini na. Akong gisundan na. Okay. So, nining panahon na sa nabahin ang duha ka gingharian kay usa man sa una ang hiniwas ang gingharian sa Israel, paghari ni Saul, paghari ni David ug paghari ni Solomon. Napikas lang ni kay si Solomon lagi nagsimba na mga Diyos mo tong gisilutan sa si Dios, mo tong gihatag sa mga dili Diyo, mga hintil. So ang gamay lang kayo nga gingharian mo gibilin kining Huda. So ang unsi ka yuta Sisig mo. tuwa sa taga norte sa Israel. Kaya kini siya gigobern siya sa mga gitawag nga mga Grego, Dili. Greek speaking Jews. Samtang ang South, Hebreo gyud. Hebrew speaking Jews. So nagdungan man ni sila og buhat sa ilang history. Di sa to makaingon nga eksaktong history sa South, di sa to maingon nga eksaktong history sa North. Basta kay nagdungan ni sila. So na mugna ang gitawag two stories of creation. Duha ka istorya sa Madiha. kasaysayan. Makita nato na karon diri sa Genesis 1 ug 2. So kaning Genesis chapter 1, ang nagsuwat ni ang North Kingdom. Ini. Ang nagsuwat ni North Kingdom. Samtang ang chapter 2 kani ang tanaman sa Eden, South Kingdom. So Israel yapon, Huda yapon, pero duha lagi ka gingharian kay ang norte Israel, ang nagdumala si Jeroboam, samtang ang dito sa Huda, ang South Kingdom si Rehoboam. Okay, so nagdungan na sila buhat og history sa creation. So arita sa chapter 1. Sa chapter 1, dire sa 1:26, hingo diri nga unya mingon na usab ang Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Siya maoy magbuot sa mga isda, mga langgam o mga hayupan.
ug sa tanang mga ihalas mananap. Mm. Ilan ning kasaysay sa taga kuana norte niya. Busa gibuhat sa Dios ang tao, lalaki o babae. Ay gidungan. Gidungan nila buhat. Way ngalan, way adan, way iba. Sama sa iyang dagway. Ug gipanalanginan niya sila. So iyang gikasal, gibilsingan. Si kanang inyong ninyo adan ug iba. Pero walay ngalan diri. Mo nang mingon lagi nga karakter lagi na kay sa Old Testament sa sa kuan sa chapter 1, wa may nga gidungan Wala man. ngalan kay gidungan mo nang karakter. Oh. Dili wala lagi na siya. Kanang di sa ka maingon nga karakter kay wala lagi ngalan. Padayon. Wa may ngalan. So wala pa. So di ka maingon nga adan ug iba na. Ano man. Istorya man na sa taga norte. Ya giditso niya. Wa giagi ang sala mo nang di kog tuo na ng sala nga panulundon. Ano man. Diri sa historya, first story of creation. Og panalanginan sa Dios sila. Og miingon ang Dios, panganak kamog daghan aron malukop ang kalibutan sa inyong mga liwat og sila'y magbuot nini. Kamo ang magbuot sa mga isda og mga langgam og sa tanan nga mga ihalas nga mananap. So wala hisgot diri o kana ang gitawag nga sala nga panulundon. Ano man? Kaanpil po sa Dios nga maghimo siya tao niya iyang iduot sa sala aron gyud mo daghan. So kini istorya bahin ni sa North Kingdom nga story. So ambot pasabot ako nga wala magbuhat og Dios nga nagkaanak niya nag-ada nag-iba wala. Kaya gini klaro man gini nga sa first chapter. Istorya ni sa unang kasaysayan sa creation. First story of creation. Okay? So arita sa second story of creation. Kisay author ang South Kingdom. South Kingdom So kani sila kang Roboam, Abias ug kang Asa. Kato ganina kang Jeroboam, Nadab, Baasa ug Elia. Okay. So di ka man kuha mo nga bakag to kay ngano man. Imbes mo hinoy chapter 1. Posible nga kanang inyo chapter 2 mo ray bakak. Ngano man ka chapter 2 naman na. Kapila man ay magbuhat ang Dios og tao kausara. Pero duha lang ka kasaysayan sa pagbuhat. So wali ka nato ang chapter 1. So ang chapter 1 istorya ni sa taga norte. So klaro, wala sila ang panulundon. So, panganak kamog daghan, uglok pa ninyo ang kalibutan sa iyong mga liwat. Asa man dahil nakasala? Wala. Kaya unfair kayong Diyos nga, magbuhat sa tao, iiduot sa niya, ibagdo sa niya salahay magdaghan. Dili na tinuod. So kana, mas ituman ako ang North Kingdom. Arita sa South Kingdom. South Kingdom. Ang South Kingdom, ang nag-istorya sa South Kingdom, ang kanang second story of creation, South Kingdom. Ang istorya, chapter 2, tanaman sa Eden. Ngayon dali sa chapter 8, niya naghimo ang Ginoong Diyos og tanaman sa Eden. Silangan og gibutangan niya dito ang tao nga iyang gibuhat og gibutangan niya o sa to pa another story na kihuman naman sa naghimo sa chapter 1. Kapila man ang Diyos nagbuhat ng tao kasaraman. So mo ni nga berisota sa katong inyong adan. Berisota sa inyong adan. Pero ako maingon nga sayop ni. To stories gani, pwede po ni posible nga tinuod. Walang ko maingon nga mo gini. O niya, ningon ang Ginoo Dios. Dili mayo nga mag-ino sa ay di balik lagi sa atras pag katong naikuan katong rehimo sa tao. Unya gibutang sa Ginoong Dios sa tanang masidin ang tao aron maoy magatiman ug bantay nini. Wa pagingan. Tao ang gingon. Gingan niya ang tao o tao di man adan ang gingon. Makahimo ka pagkaon sa mga bunga sa tanang kahoy sa tanaman gawa sa kahoy nga nagatag sa kahibalo nga sa maayo dato ang sa dautan kung makaon kanini mamatay ka. Yamingon ang Dios.
dili maayo nga mag-inusara ang tao. Dili lagi adan lagi. Tao lagi. Himuan ko siya kauban o katabang ngangay kaniya. Bosa giumol niya gikan sa yuta ang tanang mananap og langgam og gidala niya. Bisan unsa ang ingalan sa tao, wa lagi way adan. Sa mata ko sa kanila mao na kana ang ngalan niya. Busa gingalan sa tao ang tanang, tao gyapon. Gingalan sa tao ang tanan wa mag-ingon adan. Kayo pan ang langgam ingon man ang ihalas nga marap. May kapalagan nga kauban. Uya gipakatulog sa Dios ang tao, tao gyud lagi. Tao. Unya na hinanok na siya gikuhaan siya sa Ginoong Dios ugusok. O gihoy pa niya kini. Ang maunggo sa gimo niya nga usa ka babae o gidala niya ang babae ngadto sa lalaki ug mingon ang lalaki. Wa lagi mayon paadan. Ani ara gayod ang sama kanako bukog gikan sa kubukog unod sa kong unod babae ang ngalan. Wa lagi di man iba. Kay kuha man siya gikan sa lalaki, tuni ni ang lalaki mobiya sa iyang amahan o ginahan, motipon sa iyang asawa o sila mausa. Silang 20 subo apan wala sila maulaw. Okay? So klaro kayo nga sa creation bisan sa first part sa creation sa chapter 2. Wagi kayo mabasa nga adan. So bani nga ang kaming mga seminarya nga nagtuog yun sa chapter 1, dili migtuod na gitawag nga sala nga panulundon. Kaya kung sala panulundon, kaluoy pa sa tao nga himo sa Dios nga makasala, haya siya mahimong tao nga ibutang niya sa kalibutan. Wa pa na siya isala, gibutang na siya sa Dios diha. Sama dani yo. Wa may adanog ima diha. Na yan ya. So pa chapter 3 na ganiyo. Sa tanang mananap nga gibuhat sa Ginoong Dios, ang bitin mao ang labing abtik. Ipangutan na sa bitin ang babae, wala lagi way iba. Idid-an ka ba diay usab sa Dios pagkaon sa bunga sa tanang kahoy sa tangaman. Bitaw ko babae, wala lagi iba lagi. Makakaon kami sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman. Gawas sa kahoy nga naa sa talwala nini, idid-an kami sa Dios sa pagkaon o bisan gani paghikap nini. Kauya. Kung supa ko na mo kini, mamatay kami. Ningon ang bitin. Dili kini tinuod mamatay kamo, gisulti kini sa Ginoo kaninyo. Kay nasayod man god siya nga kung makaon ka mo nini, maabli ang inyong salbutan. O manasamo kamo kaniya, nga nasayod kung siya mayog datan. Sa pagkakita sa babae, wagi iba kaniya. Pagkakita sa babae, nga maong kaoy, manindot kayo, ug lami ang kanon, ug ang bunga ni, og makapahimo kaniyang malamon, mikwa siya, og bunga og kaon niya. Pagkauman niya kaon, dabli ang ilang salbutan, makita nilang ubo diay sila, bosa naghimo sila mga tapis. Ang lalaki mitubag. Sa pagkasumsum na nadungog, nila ang Ginoong Dios nga nakalakaw sa naman, ug mitago sila sa kahuyan. Apa ang lalaki gitawag sa Ginoo, mingon, hain ka ba? Ang lalaki mitubag, nadungog ko ang imong pagdakaw sa tanaman, ug iabot ko kadto, ug mitago ako. Kisa may nagsulti ni mong hubok ka, nangutan ang Dios. Ikaon ka ba sa bunga nga kahoy nga gidili kanimo? Ay, ang lalaki dili adan. Mitubag, ang babae dili si iba. Ang gihatag mo kanako, nga may naghatag kanako sa bunga sa mga kahoy. So ang Ginoo nangutan sa babae, wagi iba gyud. Kinang gibot mo kini, ang babae mitubag, wagi po yung babae di way adan. Wagi iba gilan sa man kami. Sabitin. So kung imong tan-awon, ang akong gibasa, ini, nagkapamatuod ko niya, bisan sa chapter 2, wagi kayo mabasa nga, ano iba. Nahuman na lang, wag yun. Bisan sa chapter 3, atong tanaw ng chapter 3, kung naarabay ngalan, chapter 3, wala gyapon. Wala So, diri sa chapter 3, last part, diri na dayon nga doon na daw mga ngalan. Now, si Adan nakikilawas kang iba. Chapter 4. So, diya sa chapter 1 to 3,
Way ngalan ang tao. So, ang support mo ni atong isa ka Biblia. Nara. Ay mo ay. Sige. Okay. So may ano iba ha. Sa akong ibasa. Pero kana to stories of creation. Wa ko migon nga sayop ang chapter 1, sayop ang chapter 2. Ila na they are right to their opinion ang duha ka gingharian. Sila man nagsuot na. Alita sa paggama sa Diyos sa tao. Ang kalibutan sa wala pa'y Biblia. Sa panahon sa pagbungat, dirita sa ang pagbugna nga wala pa matapos. Tanawa, ang creation wa pa matapos. So arita sa pagbutso sa mga buhing lingalang. Kisa may suwat ani? No, edisyon Katoliko Pastoral. Tayo pa dayon. Biblia ni. Kaya, sa duha ka bilyon ka tuig na ang milabay, nginit pang kalibutan, naputos pa sa bagang pangano, diin nag-ulan kung nagbukal nga tubig. Mibuto ang unang buhing linalang sa kadagatan. Gagmay, morag, mikrobyo nga midaghan o milipang. Ang Diyos wala magbuhat og hugpong sa mga buhing linalang nga mudaghan nga susama lagdagway. Gibuhat sa Diyos ang kinabuhi og ang kinabuhi nilambo o wagi sa magsugod tao. Dili lang tungod ni sa pakigbisog aron mabuhi og nga nahanaw nga mga huyang ug nagpabilin ang mga likon. Dili swerte lang nga ang matag kaliwat dunay mulutaw nga mga linalang nga may kinaiyang lahi sa ginikanan o sa tapadula lagi tao sa una. Dili siya na siba. Mga kabilyon katuig patuloy na bay. Gibuhat talipit ni ginikanan. Adunay mga espiritual nga puwersa nga naglihok sulod sa buhing material nga gihimo. Naghimog mga bahin sa lawas sa matag linalang. Nagsulbad sa matag suliran sa daghang kaayong pamaagi sama sa paghimog mga bahin sa lawas aron makakita, makadungog, makabati, makadagan, makalangoy, makalipad. So ang kinabuhi binuhat sa bugtong nga Dios nga gawas noon og maalamon og kining mao nga kusog nga dili mapugnan nangita og mga himan aron nga mas magawas noon og maalamon ang mga binuhat. Nalagi binuhat sa una wawalingan og ang utok mao'y labing epektibo himan dinhi pipila ka sentro nervyos ang unang mga dinalang. So doon na lagi mga tao sa una pa. Wa pa nang adan og iba apan sa usa ni ining mga sentruha naumol ang tinuod nga tigdumala ang sentro ang utok nga milambo sulod sa 5 ka gatos ka milyon ka tuig. Mibutho ang kaliwat nga mas dako o mas maayog istruktura. Kuman sa mga mananap nga nagkamang mibuto ang mga mananap nga susan o ang uban nga mga anthropomorphous o mga mananap nga may tawhanog dagway kuno murag tao buhi pa ang uban nga mga pundok sa maong mga importanteng grupo sa mga aliwas giniyahan sa mga mabugnaong puwersa nga subay sa plano sa Dios kining mga anthropomorphous milambo sa paagi nga ang mga utok ug lawas nakapahimo nilang gawasnon ug utokan. Mga 3 ka milyon ka tuig na ang milabay nga usa ka kaliwat nga susamag panagway sa tao. Karon kaantigo nang mupikas-pikas og bato sa primitibong paagi unya mga usa na sad ka milyon ka tuig na ang milabay ang gibantog nga pitikantropo taong Java mibuntog sa kadlok sa kalayo nga kinaiya sa mga hayop og migamit nini. Siya ba di pangutana siya ba ang tinuod nga tao?
sa ato pa ang gitugahag panahon o kagawasan tubag dili ta makatino nini unya mibuto ang kaliwat sa susama nato wa pagiran lagi gikan sa 7,000 katuig sa wala pa si Kristo may mga mamugnaong kalihukan nga bilutaw kalambuan sa pamaagi paghimog butang paglubong sa minatay ug mga sinugdan sa arte giun sa man pagboto sa tinuod tinuod nga tao giun sa niya pagsugod ang nga gawas nun nga may diwa nga sama hulagway sa Dios pusa dili mamatay sama sa Dios walay makatubag nini binuwas sa Dios mismo bisan unsa pay iyang ginikanan kay ang iyang kalag nga dili mamatay naghatag niya kay balo kagawasan o kagahom nga gikan sa espiritu sa Dios na mga unang lakang sa tao bantay nga akong gigamit nga libro sige kana ray magkapildi nimo karon three moves ra ka ay 3 moves ta taka 3 moves nga way ngalan imong adan imong ngalan nimo no sa daghan pang siglo wala usba sa mga tao ang hulagway sa kalibutan hulagway sa Dios ang ilang espiritu apan ang lawas o pamaagi pagpuyo dili lahi sa mga antropomorpho nga ilang ginikanan dili nato maingon nga sila nagapahimugso kay ang pagkatao gikan sa Dios gyud ang mga tawanong pamilya o pundok nagapuyo sa primitibong pagi nga nangatulog sa mga langog nangayam kalasangan sa ubang mga tribo nga buhi hangtod karon so sa hinay-hinay gimugna sa mga tao ang sinultihan wagi adan ima di agisbutan sila mga hinagiban kasing-kasing interesado sila dili lang sa mga butang nga magamit ug makita may hilig usab sila sa arte sa mga langog o groto sa mga lugar ilalom sa yuta diin gisaulog ang mga sa mga tao ang katingalahang seremonyas halayo sa kahayag gilarawan nga ilang hadurawan sa kalibutan pinagi sa mga hulagway sa mananap nga gipili o gipintal sa mga bungbong hangtod karon bidayeg ta sa talagsaon nilang kabatid sa arte mga reliyoso ang kanhing mga tao wagi adan gilubong nila ang mga patay uban sa mga ritual nga nadiguro nga makamalipayon sila sa laing kalibutan salit binuwat sa agway sa Dios kabahin sila sa ilang kahibalo nga nagapadayon sila buhi human sa kamatayon bisag primitibo sila duna sila ay konsensya kamao sila nga mahigugma og makaplagan nila ang Dios sumala sa ilang abilidad hinuon sa sinugdan may mga daghang kapintas og kakog nga kumun sa tanang buhi nga linala nga naa sa tao ang sala so ang unang sibilisasyon so kini or sibilisasyon mga 10,000 katuig na milabay sa pagsugod sa kausaban sa katawhan natapok ang pagpuyo sa daghang mga tao sa kamudong kapatagan sulod sa pipila ka siglo nakatuon sila pagtikat sa yuta nagapanubig amoy baka nagumol sa mga pagluto sa yuta nagpurma og nagkalios sa ang mga balangay aron panalipod sa kaugalingon ug sa mas maayong pagpangalos sa mga bandi sa 30 minutos na so ang buta ko ipasabot dere nga bisan ang kasaysayan wag gyud mag-isip og gadan iba bisan chapter 1 chapter 2 chapter 3 so sige akong pangutana katong paingon nimo nga pagbasa nimo diri nga way adan gibasa to nimo or imo tong konklusyon tubag pili dili gibasa ba to nimo o imo tong konklusyon dili ano ya sa gibasa ba to nimo or imo rang konklusyon konklusyon na ko base konklusyon ra okay yan naman mabasa man konklusyon ra so wag ito nimo basa imo tong konklusyon iban chapter 2 ala asa mo mabasa ang kanang dili inon mabasa sunod nga sige di ka mabasa sa di mabasa no mabasa man no sa sinugdan gibasa sa Dios ang tao babae laki ipanalin sunod nga pangutana kaduhang pangutana ang paglantaw ba si San Pablo ba usa sa mga apostoles
naglantaw ba nga si Adan unang tao? Kana siya subay naman na ni San Pablo. Akong pangutana, naglantaw ba? Wa ko nang utana nagsubay ba ni San Pablo? Naglantaw ba sa San Pablo nga unang tao si Adan? Posible. Posible. Hmm. Kani nga magka-posible kung mabasa na ko dire nga si San Pablo nagtan-aw ni Adan nga unang tao, pildi na ka. Di man, ang meaning Kung mabasa na ko dani. na may meaning. Mao yon ka ba nga pildi na ka o dili? Dili sad, Dili. isa ko, Sige, isa nga naman. naman. Sige. Kaya mo yung kag Adan, sa meaning sa Adan, ang kahulugan na Red Suwil man. Sunod pangutana kay Red Suwilman. Asa mabasa nga Red Suwil dire Adan? Dili, kay Dili basa mabasa. mo ta sa siyensya, So imo ra buot. dili na pagbuot. Mabasa po. Kay, alang-alang ko sa Kato pag ingon nimo nga to story of creation. Mabasa ba dire nga duha ka storya ang creation? Basa. Aman. Basa ba yan ako? Di ko, di ba? Di ba, Litra por litra jud. di ba ni-explain ko nimo nga, explain. ang, dili, Ayaw, explain. ayaw ko, but, ako may nag-eskwela, wa man kami eskwela sa seminaryo. Dili na Ganun mao. pagsun man ko nimo. Dili na mao brata Dili. ka. Dili. Kami Under, mga you are seminaryan. under cross Ay, isa examination. palagi. Kanang pag ingon mo under Naka-eskwela kag seminaryo, wala. naka-eskwela ko apologetics. Ay, pamakak. Naka-eskwela ko apologetics. Kabasa ka Grego. Apologetics, dili mo Kabasa ka, kana Grigo. apologetics, dili Brata, relax. pila ka katoy Relax seminaryo. Pila ka katoy seminaryo. Relax lang, relax. Relax. Falasi man Ay, imong kung gibuhat. lukuha. Wala ko nagloko nimo. Ay, kung lukuha. Wa ko nagloko nimo. Fallacy, pila Fallacy. ka katoy sa eskwela seminaryo. That is fallacy imong gibuhat. Fallacy. Fallacy of authority. Fallacy nga. Klaro kayo. Usa ka na sir Di man kakatarungan. kay- Kana si Clive kalimutan, mo'y pinakataas sa Bible. Wala. Unya nga naman ang tubutan mo sa mga pare kung para Inani. sinayang pagtuo. Inani. Ay sa kanila lang. Ayaw ka suko, relax lang. Ano gusto ko? Relax lang. Kaya imong Okay, ko, relax lang. imong ko idoot. Wala ta gidoot. Gidoot na ko imuhang katarungan. Wala gyud. Nagsabot naman ta. Nagsabot ta kaganiha nga Ya, gibasa ay ba sa. nako? Ako sa, Gibasa pwede ba yun ako? ako sa, pwede ba? Na makakay pamatasan. Oh, lagi sige. Ako na pod. Nasugot ka ganiha nga under cross examination ka. Kay under cross examination man ka, nangutana ko sa sakto nga akong pangutana. Dapat imong tubag responsive una ka mo explain. Di mo magani. Ay kasuko. Na may ebidensya. Ay sa kasuko. Dami mo basa. Lagi wala nabasa. Imo ra buot. Ibot O sunod ha. Okay. Asa mabasa. Asa ay sa ako sa pahayag, ikaw yung mutana. Di Di, naman ka ako mutana. Papahayag ka sa ako. Ngano maingon ka man nga magbuot-buot ko. Sa ato mabasa way mabasa Alagi. adan og iba. Unya karon Ako ikaw ako okay, balikon i-refresh nako para mawala ta na. I-refresh ha. Sunod nga pangutana ha. Asa mabasa litra por litra nga to story of creation. Dili, yan. Ayaw may buti nga nag-eskwela. Dili mao. Brad, Dili. ang imong tubag unta, wala ko nagbuot nimo. Nangayo ko nimo honest nga tubag. Sigon sa Wala ako ko na paminaw. kuan nimo. Sigon sa akong pagtuon sa seminaryo, mo na gitudlo sa akong mga professor. Nga dunay duha Okay. ka istorya sa creation. Ako sa Unya, lugar mangutana ako sa na ko, iba ka. mangutana sa ko nimo. Mo tubag lang unta kag wala. Lagi. Ay din Ay, sa- explain. Kano may No honest ka dili. Kamo may gitudlo. Lagi wala ko nangutana gitudlo ba na nimo. Wala di man na mo akong pangutana bro. Di man. Relax Kaya kinana. mayon ka man asa na nakuha nimo. Dili, wa ko nangutana asa na ko ha. Akong pangutana mabasa ba litra por litra. Ayaw lagi ko. Ayaw ko gamitin na kay ngano man. Gadiktaran man kunin ko na. Di pangutana man na mabasa ba o Tubaga lang dili. ko. Pangutana lang ko nga. Ama ka na sayo nini. Ayaw pagbuot-buot sa pangutana kay Dali wa ka man ka. makasinabot. Di wala ang imo man dayon konklusyon kay nakaseminaryo ba ka di mo na mao. Di mo man gini kay- Mga kung nakaseminaryo ka ama may magdako na tog kuan karon sa Biblia kay balo. Amay dako niya. Pila Amay mo karon, pila makakatoy dako karon. seminaryo be. Sige. Tubag. Okay, ako kang kuan Tubag. pila ka Di, bersikulo tubag ka sa- imo akong tubag. Tubag ako pangutana. Pila ka katuig sa seminaryo pag eskwela nimo? Wa ako ka kuan sa senaryo laki, pero wala. na-study ko Unya, sa kuan. ako nga upat Kay balo ka dani nga ang imo source kulukuhon. kay balo ka nga kisay author ning kuan. 5 books of kuan. Kay balo ka. Mo isa lagi. Kung kuan ako nga si ang Q tradition, pildi ka. Okay. Mo Wala na sa diha. ko maingon nimo nga gipix balay nako. Mo na diha. Ati wasas ako. Ayaw ka Anak suko. kanaot ko sa Ayaw imo ka God, suko. kay pasikat gi ka nga kuan ka kamao ka bisag di ka kamao. Mo na diha. Ah. Di
Pamatud nga di ko ka maogo. Dili. Pangutana. Di ba niingon, ang imo pangutana unta, iyon mo pagtubag. Ayaw lagi pagbuot. Kay kategorikal man. Wala gina karon kay agbutan mo kunin mo. Sige, ikaw pangutana. Bale. Dili. Way so kanay ha. Mangutana gani ka. Di mangut ikaw ni pangutana. Dili, mangutana gani Kay ka. masuko man ka. Dili, ina dani. Bro, masuko man ka. Dili, ina Ikaw dani. pangutana. Ayaw lagi Kaya mo buti. kong duminahon. Dili. Butaan man kunin mo sa akong Balik, pangutana. ikaw na Butaan man mo sa akong tubag. Sige, ikaw na pangutana nako. Go. Dili, ang pangutana ina ni. Sige, pangutana. Moingon ang taka nga asa ka na Ayaw dili na mao pangutana na nako. Dili. Ayaw. Tuluan Asa ka ka mo nga sayop pa na imuhang kuan. Wala man diri nabasa. Kasi Nga to story. Kaklaro kay na nga duha na. Kay balo nimo istoryahan ta ka ha. Ang kaning creation nato, gikopya ra ni siya sa unang sibilisasyon. mo magani. Isa ra ka story. Lagi. Unya nga na duha na ka istorya. Nganong wala ang pagbasa sa Biblia bro, basing nalimot ta ka duha dunay daghan sense. Mo magani. Unang ginatawag na is sentido contextual. Wala lagi. Wa nagpasabot, wala lagi. Pero ang konklusyon ka na dayon. Wa nagpasabot nga wa nagbasa diri sa chapter 1, sayop na ang chapter 4. Ningon ka kung na ito mabasa diri nga sayo, ningon ka nga posible na sayop. Lahi ang word nga posible og nasayop. Pero nay possibility. Pero basta kay Nay possibility, yes or no? Wala ko mo pinpoint nga sayop. Pero nay posible. Ngano man? Posible. Dito ba ka? Ingon ka, Dito ka? tubag na ko, ingon ka. Nay Kanang may record. nga sayop. Nay ningon Pagsuot sa libro dito ka. posible. Ingon ka nga posible. Tubag. Dili. Kanang ba yun magsuot sa libro. Nay record bro. Dili, Ingon kanang ka. wala lagi nga posible. Napanas tunga. So, bisan pagdaghan ka eskwela o seminaryo, bisan pag mag-online test ta karon sa Biblia, pildihon ta ka. Dili lagi. Ngano man doon na may mga pare. O Pildihon doon na ta may ka. Sige mga unsa man, ingon man ka nga mas daghan ka kay balo. lagi. Mag-online test ta karon sa Catholic nga quiz. Dili lagi. Ay na kay ako Dili, ako kay sukdon ako iban imuhang. ipiton man kunin mo. Dili, sukdon ako imuhang pag ingon ka ganiya. Baliti ko kuya de. Wala na sanay, unya sanay. Ya, Oh. salad. Niingon man ka nga mas dako ka kay bulo nako. Wala ko maingon. I challenge you now Wala ko maingon. as lalaki, Dili. as gentleman. Wala ko maingon. Kung mapildi ta ka, Dili. ikaw may gamay kay balo. Dili. Quiz ta karon, Wa ko quiz. maingon nga mas dako ko ibalo. Sa Ingon ka. kataas sa akong pag-eskwela sa Niingon seminaryo. ka, taas nay ko. record. Nay record, ingon gani ko nimo nga ay kasuko, Brad. Nay record, Brad. Kay kung ina na magaling prangkanta ka. Buunlan ako sa inyong grupo. Mas maayo. Oh, sige. Okay. Sige. Undang Automatic, ka. muundang ko. Sige. Ganun. Sa Ganun man. Sige, undang na siya. Ang simbahan sa Archdiocese, inyo mang ilisan, inyo magbutan. dili si Brad Clave ang Archdiocese simbahan.